48 minutos sigala man mula ba alas 7 sa Kabutagon o karon na niya sa national news. National. Report. Ang natataan sa nangamatay gumikan sa bagyong Tinong adunay international name nga Calmeji. Sa Kabisayan, ang isa ka nagtiningad do sa usa ka gatos sa mga kinabuyang nakalas base sa talaan na kagahapon nga adlaw gumikan sa dakong impact diya sa may lalawigan sa Sugbo o sa diyan may gawas na ang resulta human sa baha. Ang baha nga giulagway nga wala dama sa mga Sugbanon ang milangkurnas kini sa mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa pag-agi ni bagyo nga Tino diin milangkurnas kini sa mga sakinan, mga riverside o mga panimalay sa nasampit ka mga lokalidad diya sa lalawigan Sugbo. Matod pa ni Cebu spokesman Ron Ramos sa pagiginabi sa mga tibalita nga 35 ka mga paglawas na recover sa mga flooded area sa may Binuan o uban usab dito sa may metro area sa mga silinganan nga lalawigan sama sa Negros Island region sa Canlaon adunay nagdusi ang natalang namatay din adunay pa gipangita nga mga missing diya sa may bayan sa Canlaon. Laing nasudnon nga balita, gipasilungog ni Senador Francis Escudero ang mga otoridad nga bantayan o siguruhon nga magpabilin hapsay og patas ang presyo sa mga nag-unang palaliton og produkto sa mga probinsya diin grabe ang kadaot tungod sa bagyong Tino ning baguhay lang. Si Senador Escudero nga mao ang principal nga author sa Republic Act number 10623 ang balaod nga naglatid sa panalipod sa mga konsumidor batok sa pagpahimulos sa panahon sa kalamidad o emerhensiya. May pahinumdum sa mga ahensya sa gobyerno nga ilikayan ang mga negosyanteng mamungsil o manglimbong sa mga lugar nga naigo sa kalamidad. Sumala pa ni Senador Escudero, nagpahimulos kita sa kasakit sa mga pamilya nga nawad ano mahal sa kinabuhi tungod sa bagyong Tino. Dako kayo ang kadaot sa mga balay o negosyo tungod sa pagbaha. Dugang pa niya nga mag-ampo aron dali kini hitlang makabangon. Gidugang pa ni Escudero nga labing importante karon alang sa mga nabiktima sa bagyo mao ang pagkaon, tambal, materyales para sa mga pag-ayo sa ilang mga balay o kinahanglan nga adunay igo nga supply niini sa hustong presyo. Dugang pa niya dili panahon karon sa pagpanglimbong o pagpahimulos kinahanglan pagpatas og klaro ang presyo sa mga palaliton. Ang Akta Republika 10623 nagpalapad sa listahan sa mga sukaranang produkto sama sa binutilyang tubig o bottled water nga mga prutas, instant noodles, LPG o kerosene. Gilakip na usab ang pagkaon nga sa mga hayop o isda isip mga pangunang produkto. Sumala pa sa balaod nga ang kontrol sa presyo magpabilin sulod sa katapusang adlaw sa pagdeklara sa state of calamity o ang emerhensiya apan dili kini molapas og sisida ka adlaw gawas kun ilibkas kini og sayo sa presidente. Sa kaso sa mga imported o decorated nga produkto, limitado kini sa labing taas nga 15 ka adlaw. Ang bisan ginsa nga mapapatud-an nga makasala sa maong buhat, magpakapahimulos o magpakabahin sa kartel mahimong magatubang sa dakong multa o mabilanggo. Dugang balitang nasyonal ang Department of Public Works and Highways o na DPWH ang Independent Commission for Infrastructure o ICT may mong kini og inspeksyon kagapon lawa sa mga various flood control projects sa Davao City. Lakip na ang nadaot nasud lamang sa 8 bulan human kini na human. Matod pa nga mao pekto na pukito kini adto nga Mayo 2023 apan sa may kurbada nga seksyon ang nahugno human kini na igo og baha o mga libre sa nasampit nga pagburog sa tubig sud lamang sa 8 ka bulan mga mulupyo ang nagamit kini temporary footbridge aron magamit ang maong nga suba.